Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtuyo sa Mandawi City, Cebu. Nga tumagtatampo nagdal sa nga para. Laon kayo mo da! Babaitan mo giunsan na! Sunod na ka ni mga wine mo. Suti na yung kakay. Ako na sumakon. Thank you, ah. Welcome. Dali rin sa panahon, Verno. Sa una nga, magdagmay pa kita. Pero karon, ilan lang katuig. Mag-graduate na kita. Maugid, Bri. Thank you, ah. Thank you sa unsa. Thank you kay naaman ka permi. Every time ibuli ko sa uban akong mga classmates. Sus, para to eh. Best friend bet ka. Tabanan ka gid ka, kutob sa kumahimo. Tinangga kita ka. Brian. Wala ko mahibaw, Brian, sa tinuod akong gipatik para dito. Pero dili mahimo ko. Tungod kay dili ko gusto magkupat ng panagkikala. Mas piliun pa na kong itago na ko kung tinuod ng feelings ni mo kaysa mawa ka na. Nak, sukad ba sukad ah? Huwag ko magkadungog nga nakayuyab. Huwag na saag. Papa, sad, uy. Sa kadaghan mo pwede ipangutana ka na, yun. Ay di ba, nakuryoso lang ko ba? Imposible kayong huwag magkagusto mo. Wapa ka o niya buutan. Ay sus, ayaw pagtuoan ni mo papafara. Nanagat lang na ni mo. Kaya tingalig na anak ko no kay uyab. Unya, wa lang ka mo saba na mo. Papa, maudi ay. Mapa, ayaw ka bala ka. Kaya kung makauyab ang gani ko, sultihan tagyod mo. Si Brian nak. Ha? Oh, wa man mo si Brian ako pagod. Doon na ba dahil ko giingon nga ng uyab ni mo? O pag ikaw mo mag-istorya. Ako pangutan ako na nabalik uyab si Brian. Wa po yan na bataaw niya, Brian sab. Wa man pa. Ganun na kasiguro man ka nga wa, nak. Ma, best friends ka mi si Brian. Sukod sa mga bata pa mi, wa gyud sekreto nga matago na mong duha ma. Mao kung makauyab man siya, I'll be the first one to know. Nak, pwede tang mag-istorya. About sa unsa man, ma? Nakabantay manggod ko nimo ganina. Brag lahi ra gyud ang imong reactions kung muta na si Papa nimo bahay ni Brian. Ha? Pataka man lang ka, ma, uy. Huna-huna na to ni mo, ma. Sus, wala na ka pa yun. Mama ko nimo. Kaya sa best friend mong Brian, doon ay ubang butang nga dili nimo ma-share niya. Maong, sige na. Ako na lang sultihin na. Ani man gud ni ma. Wagi ko kasabot sa kaugalingon since nagsugod mi sa college. Murubag lahi na akong pagbati nga to niya. Mingaon ko kung dili ko makakita niya. Nya? Ano dili man nimo siya sultihan, anak? Madlo ko, ma, uy. Dili ko gusto nga maguba kung unsa may naana mo. Tingali unya giyan ako likayan. Unya, what if sayop dahi imong gituhuan? What if kung dili siya mo likay nimo? Ma, Nak, suway lang kod. Why ko mo sa musuway ka? Sige ka, tingalit magmahay ka lang unya. ma. Bri, pila na lang kita tuig, no? Mag-graduate kita. Mao lagi. Dali rin sa panahon eh. Maganda ka. Ha? Pai, abi ni mo. Doon na unta ko'y gustong buhaton sa dili ko mong graduate. Unsa man? Naamod ko'y ganahan nga babae. Nga, wa ko mahibaw kung saan ako pagsultin mo. Madlok mo ko, tingalig. Tingalig unyag, iya kong likayan ba? Brian. Doon na din siya babae ka nagustuhan, ma.
Hilom na anak. Dili na lang ako mag-expect pa, oy. Sakit man, pero akong dawaton nga amigo lagad ni Brian. Dili ko gusto nga bawa siya na ako, ma. Mahalag amigo lang, basta dili ko ganahan nga bawa siya na ako. Farah, anak. Lakoy good news. Guess what? Hmm? Nadawat ka sa kong applyan ng trabaho. Mau ba? Congrats. Noon sa ka, uy. Kailangan ko di mo pangupaw. Fine. Kasulun mo ako. Unsa? Ayaw ko pag binuang diha. Corny, kikang joke, uy. Huwag mo binuang mo. May nundong ka kung after graduation, naglaag mis mga amigo na ko. Ang tinuod fire, na may kuyog babae pa. Kanya nahubog ko. O doon ay nahitabo na mo sa usa sa mga babae nga kuyog na mo. Kanina, nanawag siya na ako. Kay mabdos ko mo siya. Ug ang gustong mahitabo sa iyong parents nga pakaslan ako siya. Unsa? Iman ka kay puros na mga lalaki ato. Na makatufay. Na makakunin mo. Tungod kay gapaabot ko mga signs nga unta naganahan sa dako ang babae nga akong nagustuhan. Pero hangtod ron, feeling na ko amigo ra gyud ang iyang pagtan-aw nako. Brian, Nagbayar ko may pagbati ni mo, Far. Pero nahadlok na ko nga tingalig mo lang kong likayan. Konsultihan ka sa akong gibati. Mao mas gipili na ko nga ihilom na ko akong feeling nimo. Brian. Masakit kayo. Masakit kayo. Dili ba? Ngayon ko nimo nga isulti na, mitras dili pa uwahi ang tanan. Parehas may duha nga basta ibabaw nga mong mga kahadlok. Huwag karoon wa na. Wa na yung chance kay bisa isulti pa naman mong feeling sa usag-usa. Wa naman po'y kagawasan. Tungod ka nahigot na si Brian sa usang kababae, ma. Pero dili pa sila kasal na. Mamabdos ang babae. Dili ko gusto gatagod na ko sa mahuna-una ni Brian. Asa ako sa niyang tanan. Tuwag tinitalaw ko. Nagagihatag na siya sa panahon ako. Pero mas gipili na ko magpakahilom. Mas gipili na ko ipatigbabaw ko kahadlok, ma. Huwag karoon, wa na. Wa na yung chance, ma. Farah. Kasalan ni mo, ba? Far, sultihin ko. Huwag ka magigibati pa. Brian, Please, sultihin ko. kung sa tiyan ikas tinuod. Doon na ba'y mausap? Para gusto lang ko mahibaw. Sige na. Hagbay na, Brian. Pero akong gitago ito kay parehas ni mo. Mas naglabaw akong kahadlok na pasin mo noon niya kung likayan. Farah. Sakit tayo, Brian. Far, sultihin ako nga. Dili ko magpadayon sa kasalunga. Buhaton yun na ako. Brian, no. Dili ko masugot, ana. Dili ka na ko mapasaylo kung kaugalingon ko iyo ng buhaton. Basta kinahanglan sila ni mo, Brian. Pero Far, huwag ko'y gusto sa babae. Makataon ka na sa pagmahal niya. Iampo ko na, Brian. Farah. Kung doon na pala ako usa na mo ni Brian nga nangisag sa pagsulti sa tinuod na mong gibati sa usag-usa. Lifetime unta ang napaabot na mundo. Paong ka mo sa mga naminaw karon. Kung doon na po may chance, isulti na dayon. Kaya tingaling mo abot ang panahon nga mahayan mo unya sa tibuok mong kinabuhi. Hindi na lang kuto. Dagang salamat, RMN. Yung adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o gatoy na Elaine Bathay. Ngan man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suliran. O galang ko ninyo sangan nga Jofel, 29 ani, may ka-live-in o upat na ang among anak. Ganyo bataan Davao de Oro. Onto medical kining akong suliran. Pahin kini sa akong panlawas nga naglibog na gyud kog unsay hinungdan ang akong mga gipamati. Pero niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kasakit ba di ay ini, ma? Bilang dadyo fel, oy. Hibaw ka ba di ang sakit? Sige, pagtagpagana. Ikaw tatago na mo. Pero wajog ka mo tagam. Ma, tabangi ko nga mawa ang kasakit. Mauna ni Ron. Sa kalami, di dyan manangpit og mama. Pero sa kung kasakit na, mama dayon, mama. Mama, gud, uy.
mamatay na gid kasakit gini ma. Agwanta ha, kay imo man ang tinuyuan. Huwag kayo pagsigig sa aba diha. Mauwaw ta madunggan tas mga silingan. Samang ka di ka mauwaw. Pagpanganak ni mo, syagit, hala, syagit. Ikaw upat na ni mo, uy. Tanawan niya, oh. Masundan pa man niya ni ikalima ba? Ay, hindi nagid ko ma. Promise. Hindi nagid ko mga anak. Kasakit mga anak. Hilong ka, uy, hilong, uy. Saba ni mo. Ayaw lagi sa intang pag-utong. Kaya pag midwife nga mo paanak ni mo. Jo. Gerson. Oh. Mihila ka man ko. Sakit pa? Nga man ang magkapanganak? Jer, maloy ka na ako, please. Di na ta manganak, ha? Last na lang ning ikaupat, ha? May sakit kayo, please. Jo. Ma! Oh, ngiga, lakaw-lakaw mang bagong nanganak da. Limot na kasakit, day. Baya, pahiyam-pahiyam ka naman. Yaan sa naman. Nasudlan na pod. Ah, wapa ko pahilabot ni Gerson, maoy. Kay hadlok in taon ko, madayunan ko. Na, mas mayo nagmatngon ka na. Naunsa ka naman tang babayhan na ka, uy. Di ka man kalabyag purol. Mumabdos ka madayon. Unsa na imong gisulti, ma? Unsa dili kalabyan og purol ba? Ay da, panurtihon na sa katiguangan, uy. Alos mga babay nga sige lang ka mabdos. Nga sunod-sunod ka pag mabdos. Ma, dili na ron. Magmatngon ako, no? Gusto na gid ng upat na mo ka anak. Gani mo adto kog sentro. Kay mangayo kog advice dito kung unsay maayong i-birth control. Aron mahunong nako sa pagpanganak. Oh, may kay nagplano na mo anang Gerson Jofel. Kay kasultiho na kay ko ninyo. Nga niabot ng inyong anak ug upat pero wa pagyud mo makasal. Naglibin-libin lang gyapon mo. Abi pa lang sa mga tao nga wa mi kabadlong ninyo ni anak. Ay, sige lang pa. Kung siguro di na mapunan ning among mga anak, masig makatigom na mi para pakasala mo. Nagsige ba may plano anak pa? Pero unsaon mabuntis naman sad ko. Maong ikaw pagkontrol in taon, uy. Kay daghan na kinang upat ka anak. Nya di pa gyud mo kasado. Ma, Kung nagisulti nilang mamog papa ni mo? o lagi Gerson. Mao nga magmat mo na kita mo mapus ko ha. Kay lisod na og mapangkahanasad ko nilang mamagpapa. Masigiging gapon tag panganak. Dito naman kakag-sentro. Oh, kay nagpa-immunize ko Inday. Ug napagkonsulta lang sad ko kung unsay maayong i-birth control nato. Anya, unsa man? Kuan, gatagan kog pills sa sentro son. Ha? Pills? Hmm. Dagha mang reklamo anang pills, Jop, eh. Di ka kamadaot, anak. Ha? Niabot og upat ang among anak sa akong kalibit. Mao na ning kamot na lang gid ko nga mag-birth control ni. Og pills ang napilian kong i-birth control bisan pa man sa mga negative kong nadunggan bahin ini. Mao man ko'y madali-dali atong panahon na nga dito ko sa among sentro. Og tuod man may namatikdan akong kausaban sa akong panlawat. Unya, Son, ikaw lang sa una hato duha sa duha na to ka anak sa eskwelahan bi. Ha? Lain man akong lawas. Nasab? Noon sa balik ka, Jop? Dah, mabot na yung lawas na, eh. Di man masabot ang kasakit. Sakit? Oh, manakit ang akong kalawasan. Nga dili masabot kung sa hinungdan. Daghang tingali ka gilaban ganina? Ay, bisan pa og dili ko manlab ba. Ingon ani lang gihapon akong bation. Maluya ra ba ko sa kasakit, son? Dili ka na tungod sa pills nga imong gigamit, Jop? Ha? Pills? Oh. Di po tingali, eh. Di ba yung kaingon na sa una, ha? Sa tulupang nga tong anak? Na wapa ka mo gamit og pills? Ha? Nakagamit man kong pil sa una. Pero di man ko ingon ana, uy. Mao ba, ma? Nya, naon sa manday ko ini, ma? Nga kapoy magid pamati ko sa lawas tungod sa kasakit. Og mulabad ra ba sa dang akong Ay, doda kong di na tungod sa pills, uy. Bughat tingali na, Jofel. Unsa ma? Bughat? Oo, mong himughat. Ma, Ya, kumusta naman ang imong pamati nga gihimugahatan ti ka? ni arang-arang na akong gibati, son. Labi na kay nakapahuway ko. Nga wauna ko malmalang akong lawas sa trabaho. Apan, akong gikahibod nga ron ba?
wa naman sa kudug Ha? Dili ka ako mabduson. Nga nung mamabdos man ka nga nag-pills man ka? Basin di ay ba? Nga may posibleng may mumabdos bisan og pills. Kaya nga nung wa man kurig labi. Itultol man ka matagadlaw sa pagtumas sa pills. Oh, noon. Ay, di ka mamabdos ana eh. Basin may lain lang hinungdan kung nanong wa nakatunghaay pa si mong regla. Pananglit unsa man sad? Basig wa ka makauyon anang pills. Unsa ma? Uyon naman sad da. Maong kun wa ka makauyon ana, hala sige, undangin na o pangitag laing paagi sa birth control. Ug unsa naman sad ma? O kini karon nga akong suliran. Tungod sa kaapi kay namo sa kwarta, dili na unta mi gusto nga sa akong kalibin mapun-an pa ang among upat ka anak. Ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Upat na ang among anak sa akong kalibin, maong migamit ko og pills isip mo ay among birth control. Ay dili ba day makauyon ining pills? Kay daghan man ko og ipamati. Ikaduhang pangutana, manakit ang tibuok na akong lawas, ug maglabad ang akong tungod ba kini sa paggamit na ako og pills o may lain pang hinungdan? Ikatulong pangutana, dili sad magdumdum ang akong regla matag buwan ug magsakit ra ba ang akong puson? Dili ka ako madaot ini na dili man ko reglahon matag buwan? Ikaw pa to katapusang pangutana ug maghangak na sad ko karon. Unsa man ning akong gibati? Ayo ka nga ilisan nako ang akong birth control nga akong gigamit nga mao ang pills? O pwede ba nga ang brand lang sa pills ang akong ilisan? Naman kay maayo nga brand or laing birth control? Ihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jufil. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, magtiguban kaninyo, muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological og problema sa mga ginadiling drugas. Attorney Ellen Bathan ang bahala nga mo atiman ang inyong mga legal nga mga problema. Wherein until now, nag-social distancing lang gihapon kami. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran, diri ka na mo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O sa mong buwatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Ninggakbayan sa Sugbo. 29 years old. Babae ni si Jofil, ha? Yan ang ipadala sa Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Gikan kini siya sa New Bataan, Davao de Oro. New Bataan, Davao de Oro. Mayang pagpaminaw na diha ni Ma'am Evelyn Draculan. Ma'am Evelyn Draculan diha sa Digo City. Ug akong balikon sa pag-rate kini mga Sulaturyo, Paka, Liuga family, ng mga parinti ni Mauchi diha sa Josepina o Dumingag, Zamboanga del Sur. Maayong pagpaminaw nyo diha, no? So ang problema ni Jofel medical. Kondisyon na lang kita sa iyang pangutana, no? Sumaasa na bati na tugna sa drama. Unang pangutana. Upat na ang among anak sa akong kalibin maong ligamit nako og pills isip maoy among birth control. May dili ba di ay makauyon ning pills kay daghan man ko og debate. Yes, naagoy uyon-uyon gani siya Jofel, no? Uyon-uyon ning pills. Ano siya gitawag nga tog mga adverse effect, unwanted effect or side effect. Basig naa kani aning headache, migraine, murag musaka ang imong timbang, mo gain og weight. Moody dali mo hilak, no? Or masuko. Ya naa kay breast tenderness. Una, ang uban maay vaginal spotting in between period. Unya nausea. Mao na ang mga ingnon ta makuan nimo. Mga sinati nimo. Makakuan ganing pills kay ma-altered of naamo gani siya estrogen progesterone, no? Nga content. Naay uban estrogen ra na progesterone ra na ban ang duha estrogen progesterone. So mo na ang ako matubag po sa may kaduhang nga pangutana nga nanakit ang tibuok kong lawas ug naglabad na nga akong ulo. So naa gani siya headache, no?
tungod ba ni sa paggamit nako og pills o may lain pa kong hinungdan. So nganong maglabad man ng ulo is because usa na sa mga adverse effects sa pills nga imong giinom. So pwede naman sa ka mo gamit niya og mga painkiller, no? Kung labad yung kayo, kuan kag mga non-opioid analgesic. Okay? Ikatulong pangutana. Dili sa magdumdum ang akong rigla matagbuan ug magsakit na ra ba ang akong pusoon. Dili ka ako madaot ini nga di man ko riglahon matagbuan. Ang normal nga rigla is 28 to 31 days cycle. Mao na siya normal nga rigla. Ug kung bang kag madaot pa kaniani, depende sa hinungdan ngano nga wa man kag rigla. Tulo ka higayon sa kinabuhi sa kababae nga mausab ang imong hormonal level. First is kanang magminarka, no? Early teens. Second is kanang magbuntis ka. Ug third kanang magmenopause ka. You are still 29 years old, you are still in the reproductive age. So mao na nga ang mga higayon nga mausab ang level sa hormone, no? Kinahanglan gyud nga konsulta gyud ka Jofel o Ubigayni. Ubigayni ang imong duolon diha sa Davao de Oro. Mao kini sila mga doktor ang Ubigayni nga nag-expert or nag-tuon further mga problema sa pagpanganak, no? About mga pills, no? So balikon ako. Side effects sa pills nang mag-headache o mumiss og period o regla, mao na siya, expected na siya, no? Ikaw pa tog katapusan nga pangutana. Maghangak naman sab ko karon unsa man kahang akong gibati. Maayo ka nga ilisa na nako ang akong birth control akong gigamit nga ang paggamit og pills o pwede ba ang brand na lang sa pills nga akong ilisan? Unsa man kay maayo nga brand o laing mga birth control? Ngano mang maghangak man ka? Pa-check up sa imong heart ug lungs, Kinahanglan ma-check up ang imong heart ug lungs kay nganong maghangak man ka, magisot man ka og paginhawa. Kinahanglan ka magpa-X-ray. Kinahanglan ka magpa-ECG. Kinahanglan ka magpa-2D echo. Kinahanglan ka magpa-ultrasound sa imong kasing-kasing. Pailis ka og pills nga brand. Uyon ba yan ato sa health center or birth control method. Daghan man pamaagi sa birth control. Ang natural way is the written, no? Nang katong ihap-ihap sa kalendaryo, Another is naantay mga dipo, injection karon. Ang uban, of course, kanang mga kondom, mga pero mga lagi taas ang risgo nga musipyat. So kung wa ka na uyon sa brand sa imong pills, nang imong midwife dito, imong nurse, imong doktor nga ato ko nang ilisan dok ug laing nga brand kay mura magdaghan kog gipamati niani. Alright, so manghinaot ko Jofel nga nakasabot ka sa akong sulti dire ug hinaot nga adunan sa kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra maning kamot ko nga makahatag og kolor kinabuhi sa inyong masulat-suliran ug ipadala diri kanamo. Dili kamo maulaw, maikog padala sa inyong masulat-suliran ug dili mangluod kung dugay mahatagan og pagtagad kay daghan kami nadawat nga mga sulat-suliran diri sa among kini ang akong suliran program radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat awan sa again sa inyong pagpaminaw og mayong adlaw.